Dalay ko ng Dios walay katapusan sa atong kinabuhi. Mayong adlaw kanatong tanan, labi na sa atong mga suking tigpaminaw sa programang Tingog sa Kamatooran dinhi sa estasyon sa 98.3 Astig Radio FM sa Tagum City. Mga higala igsoon, sunod lamang sa usa ka oras kami makig-uban kaninyo uban ang pulong sa Ginoo nga atong pagatalinghugang karong adlaw. Apan sa dili pa adto kita sa pagtimbaya. Praise the Lord. Mayong adlaw sa ato ang kanano, karong oras sa ato ang itimbaya ang atong mga kaigsuonan, mga kaigalaan nga kanunay naga-monitor o kanunay paminaw nining programa sa sama nining nga adlaw o sa sama nining nga oras. Unang-una, mayong adlaw kanimo Sir Oliver Taubo, kauban ni Ma'am Riza, sa imong mga anak, o sa tanan nimong mga trabahante. Salamat kaayo sa makanunayon nga suporta ninyo sa bulatong sa Ginoo. Kami motimbaya kaninyo diha sa Bisan to Malinaw unong Tagum City nga karong adlaw ang Ginoo mamuhat sa inyong mga kinabuhi. Ato pong itimbaya ang ato ang kaubanan sa pagpamuhat diha sa Ginoo sa Sibulida Laak. Pastor and Pastora Mary Jane Prisores, mayong adlaw sa inyo ha ug maayong pagpaminaw karong adlaw igsuon. Diha pud sa Kandiis Laak, ang family Arcelo, Pastor Ben Arcelo kauban sa iyang tibuok nga pamilya ug sa iyang mga kaubanan diha sa pagpangalagad sa Ginoo, maayong pagpaminaw kaninyo karon. Ug diha pud sa Tagpupuot, Florida Kapalong kay Pastor Jack Constantino kauban ni Pastora Maribel. Maayong adlaw, may pagpaminaw ang Ginoo magapamuhat ug itimbaya pud nato ang atong kaubanan sa pagpamuhat sa Ginoo sa Maitong Sarangani Province, Pastor Edward de la Piña. Kauban sa iyang asawa nga si Pastora Darlene, uban iyang mga anak ug ang tanan nga mga katawhan sa Dios nga ilahang gidumalahan nga padayon nga nag-support niini nga programa sa Ginoo. Maayong adlaw sa inyo ug maayong pagpaminaw, dalaygon ang Dios sa inyong mga kinabuhi. Ug itimbaya pod nako ang tanan nga kapamilya nato sa Restoration of Life Family Church dinhi sa Tagum City, nga sa Panabo, sa Davao, sa Mawab, sa Santo Tomas, sa Luna Kapalong, sa Talaingod, and of course sa Sawata ug ang Ginoo magpadayon sa pagpanalangin kaniyong mga igsuon. Timbaya pud nako diha ngako ang uyuan si Mr. Giselito Tantiado kauban ni Emma Tantiado diha sa Barangay Mangga, Tagum City. Ug sa tanan nga nagapaminaw labi na sa ato ang igala diha sa Ginoo, si Brother Jimmy Himungala o si Ma'am Amy Beraki Himungala nga tag-iya sa Jimmy Goldsmith diri lang sa Ubos diri sa Bonifacio Street kauban sa iyang duha pud diha ka trabahante nga si Brother Lito Linti o si Brother Dave Nunez. Mayong adlaw kanyo sir ug maayong pagpaminaw karong adlaw sa pulong sa Ginoo. Ang Dios magpayuban ug magapanalangin kanako tanan. Ako sang itimbaya ang akong pamilya diha sa Zamboanga City, pamilya sa Restoration of Life Family Church uban kang Pastor Aldrin and family, sila Jojo and family, Gamay and family, Elmer and family. Usab akong itimbaya ang ako ang mga kaparintihan diha sa Kadanguhan, Panabo City. Pamilya ni Academia family, Canton family, ug Bustamante family. Ang Ginoo mag-auban kanato sa kanunay. Ako sa timbaya ang Restoration of Life Family Church sa Lamyan, Suhalat, South Cotabato kay Pastor Estila Pida uban sa iyang mga membro. Naginausap kay Aileen Samura ayon diya sa Bisan, General Santos City. Mayong buntag sila. Ato pong i-greet ato mga listeners diya sa Compostela Province o sa mga tanan mga naminaw karon nga mga driver o mga diasos, mga tindahan. Mayong buntag ang Ginoo mapanalangin kanato tanan. Mayong buntag sa atong mga swerte na pituloy sa atong mga pinunod sa Kamatooran. Ang nagdatag igsuunan, sunod sa isang oras, hindi kami matauban. Sunod sa
mga orasa, kanang mga orasa, ato madungog ang presko nga pulong gikan sa ngayon si may kaalang sa paglit sa pagmamahal. Salamat Lord sa mga tao na nangungod sa ginawa ng Lord. Bless ang mga tao Lord na nangungod sa nila ang tulong sa mga kabayan sa bakbuk sa Ambassador Lord. Ikaw mag-protection sa mga tao na nangungod. Maayong buntag pag-usab sa atong mga viewers no, sa Facebook page nato sa Tingog sa Kamatooran. Binaw ug tan-aw sila pero live ka karon sa Facebook page sa Kamatooran. Mga karon butaga may kalagpusonan, dito maglangan tungod kay atong oras nagadagan. Pasalamat ko sa Ginoo kay lahi na po niya kahilingan na atong maila-ila ang Ginoo sa atin. Nagpasalamat ko sa Ginoo kay 2014 nagsugod ng ministry na daghang mga tao nag-connect kung i-connect sa Ginoo para mapadayon ang ministry. O 2015-16 pasalamat ngayon sa kinabuhi ni Tatay Benji Lumasan kay nahimo na mo siyang partner sa ministry sa Ginoo. Sunod sa pila ka tuig nag-uban niya ang kalipay sa Ginoo kay nailala ko siya kung sagad siya tama. O bago lang ang Restoration of Life Family Church among gi-restro og siguro tugod kay para may legal ka diya sa pang-gobyerno sa kalibutan. Kung nagpasalamat po mi sa Ginoo kay tayo sa kababayan gamit si Madam Jeffelyn Miklatan po kasi bagay yung ngalan. Una nga nagpasalamat po mi sa iyahang effort na ihatag sa karon ang among kalipay sa Ginoo kay ang Restoration of Life Family Church is formal registered na karon sa SEC. O gigawas mi sa pamaagi sa relihiyoso kay kita tanan gikan man sa religion nga pamaagi. Bisan gamay wala ko'y hinanakit, wala ko'y something na nakasikasin dili maayo. Igawas lang mi ni Pastora Giselle. Pinaamin na dawat ng mensahe siya. Pasalamat po mi sa ako ang mga kaubanan gikan sa pamilya na ako ang gigikanan. Kay sila ang gitabang sa amo ni Pastora. Aron mailan yun amo ko ng Ginoo. Kumbaga kung sa bata pa, mas ninaan ni, and then papakaon, aron malikon ang among tugod, kumbaga inunana ang system. Amo ang nadawat gikan sa amo ang pamilya before. O karon sumala sa ako nakita gikan sa social media sa mga palibot sa mga ministry ikagubtan karon ang buluhaton sa Ginoo.
Nagkadaiya ang mga pangalan sa mga kasimbahanan. Nagkadaiya ang mga pamaagi sa pagsimba. Nagkadaiya ang mga pamaagi sa atong pagtulunan. Sa sistema, during worship, doon ay banha, doon ay pilong. Lailaing mga pamaagi. Tungod kay ang matag simbahan kitagaan sa free will. Kung saan niya pag-worship ang Ginoo. Pasalamat as Ginoo kay 7 to 8 billion ang tao karon sa tibuok kalibutan. Dili tanan nakaila sa iya. Una ang Dios, usa ka Dios nga makahimo sa bisan unsa. Ang Restoration of Life Family Church is napangalan ni before sa ako katong pangayoon ko pangalan sa grupo para lagi ma-registered na. Mga 1 week siguro halos kada alas 3 ko nagapaminaw kung unsa ipangalan sa simbahan siguro. Lipay po dito anang alas 3 sa kadlaw murag na ipangutana nga miabot sa ako kinsa ka man. So nagitubag po sa akong una si Joy. And another na pangutana siya nabili na mao kinsa ka before. Pag akong gitubag, yes, ako itong nakasala before. Sabi ninyo mga igsoon, dito na pangalan kini nga ngalan sa grupo, ingon siya kinsa ka man karon na kung na-restore. So dito na come up ang word nga restoration of life. Kaya una i-restore sa Ginoo ang kinabuhi. Isa kung sa nato kadaghan, pamaagi, sistema, plano. Kung ang kinabuhi, wala ma-restore. Walang kapuslanan. And then na-restore ang kinabuhi sa tao, mo-follow na ang pamilya. Importante ang pamilya ma-restore. Kay daghan karon na nagpuyo sa usa ka balay, natulog sa usa ka higdaanan, nangaon sa usa ka lamisa, nagpuyo sa usa ka balay, pero wala ma-restore ang pamilya. So sad to say, nagpuyo sila nga anaay kaplastika. Wabot ang bana, gikan sa trabaho, at imanon sa asawa, pero ang kasing-kasing sa asawa, wala na ma-restore. Napalo, nawala ang mga pagbati. Muna nagkaroong orasa mga igsuon. Ang ato din pag-ila sa Ginoo, nagdepende po din sa ato ang kinabuhi kung unsa gyud eta ka sincero nga maila-ila gyud nato siya. Sa social media, sa YouTube, tanawon nimo daghang debate. Pero ting daghanag mga debate. Doon na nagsilinggitay. Ako pangutana nga nung dibatihan pa man ang pulong sa Ginoo. Tugod kay ikaw sa pangunahuna, managlahi ang atong pagsabot sa Ginoo. Managlahi ang atong pag-ilas. Managlahi ang mga pamaagi nato sa pagsimba sa Ginoo. So moistan ang usa ka grupo nga kini mo'y amo nga tama. Moistan po ang pikas grupo kini mo'y tama. Kung imo siyang sumadahon ang duha, dili ka makasulti nga silang duha puro tama. Tungod kay nakita nako kung tama pa, alam ko lamang kung prinsipyo nga gihatas Ginoo sa buong amoni. So, tinuod nga grupo nga iyas Ginoo dapat na ikausaban ang nanimba.
na ikausaban ang mga taong nakasulod anang simbahan. Walay kapusulanan ang atong pagsimba sa Ginoo nga mismo kita wala mga usab, samantala katong ubang mga tao wala manimaw apod mga usab pareha ra. Baga kung sasabong pa, tabla ra. Walay kalainan. Subusa i-come up kini nga ministry, kini nga bulaton sa Ginoo. Ug to God be the glory. Hallelujah. Ang pag-ila sa Ginoo nagdepende usab sa iyang pag-ila sa tuwa. Siguro dalhon ko kamo sa usa ka istorya na kung dunay usa ka tawo interesado makigila-ila kanimo. Kung wala po kay interes, dili pud ka makikimamat kaniya. Kaya ang pag-ila-ila sa usa ka tawo nagdepende sa imong pagka-interesado. 18 years na mastor miss Ginoo. Walay labot tong pagpamastor nako sa tong pagkauli-tao pa. Nakaila ko sa Ginoo. Nakaila ko kung kinsa siya nagahum, namuhat. Mga milagro naguban. Klase-klaseng mga milagro naguban. Pero naay kulang sulod sa kasing-kasing. Naay na ako'y gipangita sulod sa kasing-kasing. Tungod kay ang gasa nga naa sa ako ug naa sa inyo karon. Nakapackage na daan. Dili na siya pwede kuhaon sa Ginoo kay gusto sa Dios nga ang gasa nga gihatag niya sa ako ug sa imuha magamit sa iyang ministry. But sometimes ang gitagaan sa gasa adunay mga problema. Unang problema sa mga taong gifted, wala mga usap. Ana ay pagkahambugin. Ana ay pagka-self-righteous. Ma-pride na klase nga tao. Tugod sa milagro, tugod sa gasa na nag-uban. But this time, higalag igsuon mga naminaw karon diya sa mga salakyanon, diya sa mga panimalay, samtang naniudto kamo karong orasa. Tuguti, namukuha kitag mga Biblia aron kita mismo mubasa sa mga pulong sa Ginoo. Kadiin, makahatag ka nato og kalig-unan, kamatuoran na natong kinabuhi nagkinahanglan gayud sa tinuod nga pag-ila-ila sa Ginoo. And before niya na, ayaw mong kalimot, mga naminaw ka, ang Ginoo mo'y namili kung kinsa ang iyang pasudlon sa iyang buhay. Siya mo'y mamili sa mga tao nga iyang magustuhan aron mahisakop sa iyang gingharian. Kaya kung kita ang mamili sa Ginoo, basig kita ang dili, wala ka mainghi siya. Baga, pag-ani ni Jesus, siguro diris kalibutan, gamit ako siguro kay ang ako ni idea. Mura nagdala siya mga pangalan para i-validate ang mga tao kinsa itong mga napilian sa iyang amahan. Ang amahan manggod mo ay nagpili sa tuwa. Para maila-ila na to ang iyang ipadala nga mo si Jesus. Kumbaga nagdala sa mga listahan. Aron pangitaon itong mga tao nga nagustuhan sa atong amahan nga naa sa langit. Aron pangitaon niya itong mga tawhana. Wala siya mag-interes sa atong pangalan sa atong mga kasimbahanan. Apa nag-interes siya sa imong pangalan, kaya ang imong ngalan sagrado ka na para sa gingharian sa Dios. Kay gipangita ka sa Ginoo hangtod karon nga diha ka sa imong sakyanan, diha ka sa imong balay, samtang naglakaw ka, naminaw ka sa imong cellphone, o unsa man nagtanaw ka sa Facebook page ato sa Tingog sa Kamatooran, ikaw itong ipangita sa Ginoo. Atong basahon. John chapter 6, verse 37. John chapter 6, verse 37. Ang tanang tao nga ginuhatag sa amahan kanako, muduol kanako, ubang muduol kanako, dili ko gayon isa dito. Ang amahan
Bunako, ang tanang tao nga ginahatag sa amahan kanako, Tanang tao nga ginahatag sa amahan kanako sa ato pa. Naanagay mga tao nga iyang ipapiyan sa ministry ni Jesus ni atong panahon nga samtang siya manaog sa kalibutan. So ganang mga tawhana karon mo na gipangita niya. Kaysa John 15 ingon siya, John 15 verse 16, Dili kamo ang nagpili kanako, kondili ako ang nagpili kaninyo. siya mo'y namili. Dili ako, dili si pastor. Dili kay minunta karang balaya prospect na ko na Bible studyhan ko na. Hindot na iba ko balay. Oh my goodness. Ikaw mo'y namili, ako mo'y namili. Pero lahi ang Ginoo. Siya mo'y mamili sa mga tao. Ngayon, na nagustuhan nga hatagan sa iyang ginharian. Siya mo'y muhatag niini, dili kay kita ang mangita. Daniel chapter 4 verse 17, mao kini ang hukom nga gipamantala sa mga anghel aron mahibaluan sa tanan nga ang labing halangdon nga Dios nagagahom sa mga gingharian sa mga tao. Ug mahimo niya kini ihatag kung bisan kinsa nga iyang magustuhan bisan pa sa pinakaubos nga tao. Tanawa. Bisan pa sa pinakaubos nga tao. Basta kay iyang magustuhan. Hallelujah. Thank you, Father. Wala nga karong buntagang mga igsoon. Kanyang si Jesus ngani sa kalibutan. Ang mga tao naminaw kaniya. Ang mga taong managlahi ang ilang pagkilas mo. Kasagaran naminaw sa ministry ni Jesus sa buluhaton ni Jesus ito panahon nga naa siya, ang mga tao mao'y nagbuot sa pag-ila ni Jesus. Managlahi. O subuna po, managlahi ang ilang pag-ila-ila kang Jesus. According to the book of Juan, o niya itong dugukan karon, chapter 7. John chapter 7 verse 40 up to 43. Ang title niya is Nagkalain-lain ang pagtuo sa mga tao may tungod kang Jesus. Nagkalain-lain ang ilang pagtuo bahin kang Jesus. Verse 40. Daghang mga tao ang nakadungog sa gisulti ni Jesus. Ang uban nag-ingon. Kini nga tao mao nagayud ang propeta nga atong gipaabot. Sometimes, ang pag-ila kang Jesus sa mga tao karon, propeta siya. And diha usahay ang problema kung kita usahay ang muila-ila kaniya. Nindot gitong siya ang mupaila. Kay siya gyud nagkabalo kung unsay iyahang ipaila kanato. Kaysa kita ang maningkamot nga mo ila-ila kaniya nga wa siya nagpaila nimo. Perting paita. Kini bitong tao bitong gusto nimo mailan, mga artista. Igo na lang ka makabalo. Base sa imong nagdungog, base sa imong nailan. Apan siya mismo wa ka kabalo. Nagisulti na niya sa imong atubangan. Mas nindot yun nang siya ang magpaila kanato. Hallelujah. Sometimes ang atong pag-ila sa Ginoo based sa Biblia, propeta siya. Ang daghang mga simbahan, mga kasimbahanan karon, mga religion karon, na ang pag-ila kang Jesus, hangtod karon, propeta gyapon. Verse 41. Niingon usab ang uban. Mao na kini ang Kristo. Apan may nag-ingon usab, dili mahimo kay ang Kristo dili magagikan sa Galilea. Apan dunay niingon, mao na gyud ni nga Kristo nga atong manluluwas. Apan ni sumpay kung isa, dili mahimo kay dili siya gikan sa Galilea. It means ang Jesus nga ilang nailhan sa Galilea mao tong manluluwas.
mao tong naghatag kanilang kaluwasan. Now, perting daghana, halos mga tao karon giisip nila, yes, tinuod magid na si Jesus Savior. Pero sa tao na malay na nga idea, niingon to ikaduha, kining nagsulti karon, mauning siya si Kristo from Galilee. Kaya akong gistanaw ang sa unahan sa ministry ni Jesus sa Galilea, daghang milagro gihimo niya. Daghang kahibulungan gipangbuhat niya. Kaya ang ilang nailhan ni Jesus, miraculously lang. Puro milagro. Daghang karon mga manimbahay, mga believers, naga-focus lang ang milagro, ganahan kay milagro. Maadto pa na simbana kay pastor diha nagmilagro, grabe di ko matumba siya, inigunitan ka. From Galilee lang din na. Mao din ang Kristo kanilhan nila na naga-focus og anointing, naga-focus og milagro, naga-focus og mga healing. After sa miracle and healing, napabay mga taong musunod kang Jesus? Wala na. Tungod kay ang ilang nailhan nga Kristo from Galilee man, katong nagmilagro, katong mga nagmuhat og kahibulungan. Apan sa ikatulo, na pagkila nila. Verse 42, dili ba nagaingon man ang kasulatan na ang Kristo magagikan sa kaliwat ni David? Tanawa. Ingon to isa, dili mahimo. Kay ang Kristo magikan sa kaliwat ni David. Sa latod nga pagkasulti, ang Kristo kini ikatulo karon mao ni siya ang nakaila kang Jesus. The first nailhan nila si Jesus is a prophet. Ikaduha niingon sila na kini Jesus, mao ni siya si Jesus nga nakigsulti dito sa Galilea nga nagamilagro sa mga kahibulungan, mga liko nga dili ordinaryo, mga bakol, gipalakaw, mga yawat, mga nayawaan, mga naposes, nga cast out. Abot ipasabot ini is ang Christ nga ilang nailhan sa Galilee iga-focus og miracle. Apan ay katulo niingon sa dili mahimo. Dili ba nagaingon man ang kasulatan nga ang Kristo magagikan sa kaliwat ni David? Sa kaliwat ni David, nganong naapil pamanggod yung kaliwat ni David, dapat matrace up na to kung asa yun, kung unsa yung background, kung unsa yun ang atong mailhan ni Jesus. Pareha ba sa ato, kanina namin ako kanina ni DJ Sweet, kauban ni Kuya Dong, about sa ilahang i-discuss kanina, kini mga magminyo ba? Dito daw sa laing nasod, yung ni DJ Sweet, yung paniya, before na ka magminyo dito, gina-check na imuhang physical condition. Matay. Sakit. Dili sa ato, as long as guwapa, bahalag wakwak, ito na. Mura ba, matingala na lang ka magabi, nga inig, mamina o humagkasal, dapat ita na honeymoon. Ano sa mga honeymoon? Ito ano mas mabaw sa bungbong. Naglupad naman kay kaliwat maning mga ungo. Ang ato na minyuan, hindi man dito mahilig pareha sa laing nasod nga mo check dahil sa mga background. Maupuna kang Jesus. Dapat si Jesus, i-check nato kung asa iyang kagikan ang iyang family tree, kinsa iyang kagikan. Tungkol kaya natong sagad malungog si Jesus, manluluwas, milagroso, murag ga-focus man kagya sa Galilea na ministry ni Jesus. Apan ang ikatulo ningon dili mahimo kay ang Kristo naggikan sa kaliwat ni David. Ngano sa Matthew chapter 1, asa day ang family tree ni Jesus, asa day gikan. Matthew chapter 1 verse 1, mao kini ang kagikan ni Jesucristo nga kaliwat ni David. O tanawa, ang kagikan din ni Jesus Christ, kaliwat ni David. So sa ato pa, sumpayon nato itong sa John chapter 7, gisgutan dito sa ikatulo nga paragraph. Dili ba nagaingon man ang kasulatan nga ang Kristo magikan sa kaliwat ni David ug mataw sa lungsod sa Bethlehem nga lugar Mataw ni sa David? lungsod sa Bethlehem. Nganong Bethlehem man? Nganong ga-focus man sila sa lugar? Kay diin, bisan pa di ay ang mga propesya sa Micah chapter 5 verse 2. Gipropesay na daan ni propeta Micah nga ang Jesus sa kalibutan matao dito sa Bethlehem.
Micah chapter 5 verse 2. Hello ko, Ma'am Jo, sa yung version, Ma'am Jo. Micah chapter 5 verse 2. Mingon ang Ginoo, apan ikaw o Bethlehem Ephratah, bisag ikaw gamay. Bethlehem Ephrata. Sa Micah chapter 5, giprophesy na daan ni propeta Micah nga ang pagkatao ni Jesus sa Bethlehem. Micah number chapter 3, Chapter 2. chapter 2. Mingon ang Ginoo, apan ikaw o Bethlehem Ephratah, bisag ikaw gamay nga lungsod sa Juda, anha magikan kanimo ang usa ka hari sa Israel. Tanawa. Ganun ingon tong sa John chapter 7. Ingon sa dili mahimo kay ang Kristo naggikan sa kaliwat ni David. Ang Bethlehem di ay ang nagpangalan sa Bethlehem si David. Mao di ay nga dito dapat matao ang Kristo kay si David di ay ang iyang kaliwat ni Jesus sa kaharianon. Nagpasabot sa Micah chapter 5 verse 2, matao ang usa ka hari. Buot ipasabot nga ang Jesus nga nailhan sa John chapter 7 sa katapusang bersikulo ningon siya didto matao. Nagaingon man ang kasulatan nga ang Kristo magagikan sa kaliwat ni David ug mataw sa lungsod sa Bethlehem, sa lugar ni David. Sa lugar ni David. Hallelujah. Sa Lucas Kapitulo 2, versikulo 11, nagaingon niya, kay didto sa lungsod ni Haring David, nataw karon ang inyong manluluwas. Siya mao ang Ginoo nga gipili sa Dios nga maoy maghari. Maoy maghari. Mataw si Jesus nga usa dili lagi issue ang Savior. Tinuod gyud siyang manluluwas. Pero ang akong buot ipasabot, kinsa gyud si Jesus. Sagad madungog nako manluluwas, creator, Savior, o sa panan. At tinaghana gyud wa gyud mailhin nga si Jesus di ay usa ka hari. Nanong dito siya mataw sa Bethlehem. Kay ditong lugar di ay mautong lugar ni David. O ang Bethlehem na ang nagpangalan sa Bethlehem si David. May katungod nga mataw si Jesus kay kaliwat siya sa harian. Dalay ko lang. So ang ikatulong na tao sa John chapter 7, mo'y nakaila kang Jesus. Na dito mataw sa Bethlehem. Lalo ako ning gisulti sa tanan mga suking paminaw. Na kung atong mailhan at tinuod na Ginoo. Siya man na yung hari. Hari siya. And bisan gani ang Matthew nagapropesya nga ang sakyan ni Jesus ang asuno. And even sa Old Testament, si Zechariah chapter 9 verse 9, dito ang pruweba nga magsakay siya sa nating asuno. Ang usa ka hari. Sumuna nga karon muntagaw ng igsuon. Ang akong Ginoo nga akong gialagaran, usa ka tinuod nga Dios nga maghari o naghari sa akong kinabuhi. Mo di pasabot ang Ginoo nga akong ipaila-ila karon kaninyo, usa ka hari nga Dios na kayang muluwas, kayang muayo, kayang muhatag og kagawasan sa tao. Hari igod siya. Sa Karaya 9:9, miingon ang Ginoo, panglugyaw kamo sa kalipay kamong mga lumulupyo sa Sion, ang syudad sa Jerusalem. Kay ang inyong hari moabot, matarong siya. Ang inyong hari moabot. Hallelujah. Matarong siya ug madaugon, mapainugsanon siya nga nagasakay sa nating asno. Tanawa. Nagasakay sa nating asno. So asa po nato mabasa sa New Testament kay gipropesiya man ni Zechariah nga magsakay siya og asno ang usa ka hari.
Matthew 21 verse 5, sultihin ninyo ang mga taga-Sayon na ani-ana ang Oh. ilang hari. Ani ana ang ilang hari. Grabe. Mapainobsanon siya ug moabot na siya nga nagasakay sa nating asno. So that na-coincide ang Old ug ang New Testament nga ang propesya nga akong ipailaila karon kaninyo nga si Jesus, ito bagina na siya Savior, pero ang akong pangutana, kinsa man gyud siya? He is a king. Kung hari siya, kaya niyang maluwas. Pero sagad madungog na to, karon si Jesus manluluwas. Is mo gani usahay ang nagwali, wa gani ka siguro maluwas ba? Tugod kay ngano, wa man nato kayong mailhi ang Ginoo. Apan kung hari siya, kaya niyang buluwas sa mga tao. Amen. Wa niyang magustuhan. Ikaw ka naminaw, pero sumadaha pagbalik. Atagi kong mga bersikulo na si Jesus nagpaila na siya manluluwas. Kung kinahanglan ipawali ang kaluwasan ng iyong Ginoo. Kaya hatagan ko ikaw mga verse na ang ipawali mao ang kingdom. Nganong ipawali man ang kingdom tungod kay dili ka pwede makasabot sa kingdom kung dili ka nimo masabtan kung kinsa ang maghari anang kingdom. Amen. Mo lang ipawali ang kingdom kay ang nagsugo usa man ka hari. Usa ka hari ingon pa sa Lucas kapitulo 4 43 ingon pa niya kinahanglan iwali ko. Hallelujah. Apan mingon si Jesus kanila, kinahanglan nga iwali ko usab sa ubang mga lungsod ang maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios, kay gipadala ako tungod niini. Ang rason nga si Jesus ngani sa kalibutan para mo preach sa kingdom. Amen. Usagad madungog na to, dili man kingdom ang ginawali. Prosperity kanunay, pagkadato, kaayuhan, milagro, wala man ingon ang Ginoo nga iwali ang milagro. Kay magsunod ra ang milagro kung ang hari mailhan. Wala man siya maingon iwali ang pagkadato. Ang pagkadato di ay gasa naman day na. Ihatag din na niya sa mga tao ang yan. Dili na ihatag sa mga taong dalo. Ihatag na sa mga tao. Dili dalo. So sa lang ito kapag asulti, ga-focus kami karon sa preaching ni Jesus about the kingdom message. Na gusto lang sa Ginoo, mahibaluan sa tanang mga suking timpaminaw, nga kining ginawali na mo karon dili sa religious type, kundi usa kini ka pagtulunan nga si Jesus kagpaila gyud ka usa ka hari. Amen. Dili tong hari nga mailhan nimo nga naa sa Davao. Kining amo original yun nga si Jesus yun ang hari sa mga hari. 1 Timothy chapter 6 verse 15 yun siya, he is the King of Kings and the Lord of Lords. Mga karon buntaga mga suping tigpaminaw, ila-ilahon nato pag-ayo ang Ginoo. Kaya kung mailhan nato siya, and then mailhan pug kaniya, makaila pud ta sa iya ha. Hallelujah. Nindot isangpit sa mga tao nakaila. Lami po di ampo sa mga pag-ampo nga imong nailhan, di ampuan nimo tinuod nga nailhan nimo. Lami po di alagad sa Ginoo kung ang imong gialagaran tinuod nga imong nailhan nga imong gialagaran. Andi po nato balikayan usahay ang mga tawo nagakaluya sa pagpangalagad tungod kay wa sila makailakin sa ilang gialagaran. Di po nato sila malikayan nga mabackslide sila tungod kay wa sila nadawat og dailhan sa ilang pagpangalagad sa Ginoo. Apan ning oras sa mga higalag kay sunan, gusto nako ipaila-ila kaninyong tanan nga ang among ginawali dinhi walay lain si Jesus nga maghari sa atong kinabuhi, maghari sa atong pamilya, maghari sa atong mga kasimbahanan, maghari sa atong mga kabaranggayan, maghari sa atong mga kamunisipyuhan. Kaya ang gusto lang sa Ginoo mahitabo nga ang tao makaila nga kinsa ang Ginoo kung ang atong gilagaran. Tinuod ba siya nga siya maghari kanato? Adunay resulta niini, adunay kabag-uhan niini, adunay kausaban sa dagan sa kinabuhi. Ako nito 1 Corinthians chapter 4 verse 20, kung tinuod ang tao nakadawat sa gingharian sa Dios, dili kini makita sa iyang istorya, kundi makita kini sa iyang mga binuhatan, makita kini sa iyang kinabuhi ang kausaban. Unang Korinto 4:20, kay ang tinuod kun ang Dios mao ang nagahari sa atong kinabuhi. Oh.
Masayran usab kini sa uban pinaagi sa atong mga binuhatan ug dili Amen. lang sa atong pagsulti. Daghang moingon ako nausap na ko. Testimonyo pag ita nga mo niya kong kinabuhi sa una. Pero pag ando di wala di mausap. Wow, pakayo ko kabulastugan nga kinabuhi nga pag-testify. Dili tinuod, wala makailas Ginoo. Walang dili ko sold out sa mga tao moingon. Nga mao ni akong kinabuhi, mao ni akong kinabuhi. Ayo istorya trabahoon Amen. ang mensahe sa Ginoo. Dili na istorya. Dili na ipanghambog nga nausab ka. Dili na ipanghambog nga born again ka. Dili na isulti ngadto sa mga tao nga nausab ko. Kundi ipakita ang kausaban sa atong pamilya. Ipakita unang-una ang kausaban sa imong mga asawa kung bana kang naminaw karon. Dapat na ay kausaban nga makita sa imong asawa. Mabitaw sagad karon madungog nato sa mga kasimbahanan mas daghan ang mga babae kaysa mga bana. Tungod kay daghang mga asawa nga bisan manimba sila walay kausaban nga pag-uli sa balay o dapat mo na isulti sa mga bana madungog nato mao na inyong gisimba. Mao na nadungog nimo. Unang ana pagsimba, mo lang dili sila mo follow sa atong naandang nga gisimbahan tungod kay mismo kita wala na nga usab sa atong kaugalingon. Busa magsugod ang kausaban dili ngadto sa uban kundi sa atong kaugalingon. Dili nato tan-aw unsay mali sa uban, kundi tan-aw nato unsay atong mga mali. Kaya ang Ginoo naghari sa atong kinabuhi, then siya mismo mo'y nakabalo kung kinsa ang atong Dios nga gialagaran ug gisimba sa atong kinabuhi. Lamang ikaw nga naminaw karon pamatud-i dili sa istorya kundi sa buhat. Matud pa sa Mateo 21:43, nagingon ang pulong sa Dios, mipadayon si Jesus sa pag-ingon kanila. Mao kini ang hinungdan nga dili na maghari ang Dios kaninyo kundi ngadto na sa mga tawo nga nagatuman sa iyang mga kabuhat. So Amen. diya ang Diyos Ginoo ning mga tao mawala iyang kasing-kasing, mawala iyang pagbati sa mga tao nga ila tuod siya sa Ginoo nga siya Savior, siya ang hari, pero wala gani mausab biyaan kas Ginoo. Mo-focus siya sa mga tao nga nangausab. Nag-decision nga magtuman. Wala lami iuban sa mga tao na makita nimo wa mga usab. Tugod kay kinabuhi kinahanglan mga usab. Murag pagkaon ba? Ining pagkaon bitaw. Basta matilawan na nimo kay isa, pangita ka. Pero makita nimo nga naay ok kay nahurot ng langaw. Bisa kung sa kalamit, biyaan din mo ng pagkaunaw kaysa maasa makanagkaon na. Ano man, walay lami og naay sa gulo. Di na siya mula sa mga po ng mga tao karon. Kinahanglan mula sa tubangan siya. Wala mi nagsibya karon para dalhon mo namo sa among simbahan, no? Ang mga membro sa Tagum City, sa Mahitong, sa ubang mga kasimbahanan sa Zamboanga, nag-usa mga panalangin sa Ginoo. Dunay gitawag og Commonwealth nga tabang para sa pagwali sa kingdom diri sa radio. Wala mi nagawali dinhi para ingon mo namo ngadto mo sa among simbahan, no? Igo lang mi makawali. Kay mo man isugod sa Matthew chapter 10 verse 7 nga ang ipawali dili kaluwasan kundi dili paghari sa lugar. Matthew 10:7, ibalita ninyo kanila nga panahon na nga ang Dios maghari sa mga tao. Panahon na nga maghari siya. Ikaw na nga minaw pero panahon na nga ang Ginoo mo hari sa imong kinabuhi. And then sa Marcos 13 versikulo 10, sa dili pa moabot ang katapusan, kinahanglan iwali una ang mayong balita may tungod kanako sa tanan nga mga katawhan. Mao gyud ipa-priority og wali. Ang mensahe mahitungod sa paghari sa Dios. Mao na first, mo na gitawag sa Matthew 6:33, but seek first the kingdom. Mao gyud unahon. Mao na priority na mensahe nga madungog karon na bisan dili ka namo makita sa Domingo
apan karong oras sa madungog nimo ni malipay na lang nga mo feedback ka o maminaw ka sa mensahe mahitungod sa paghari sa Dios. Mga karong oras sa mga kaigsuonan, gusto na ko maingon kaninyo sa 12 ka disciple, si Peter lang ang nakaila kay Jesus. Matthew chapter 16. Matthew chapter 16 verse 13. Unya sa dihang dito na sila si Jesus sa dapit sa Cesarea Philippus, nangutan na siya sa iyang mga sumusunod. Sumala sa mga tao, kinsa ba ako nga anak sa tao? Nangayo sa feedback sa palibot. Verse Ingon siya, nangayo sa feedback sa palibot, ingon siya, kinsa man ko. Murag gipangutanan niya ang mga disciple base sa iyahang nadungog sa mga tao kung kinsa si Jesus. Usahay ang Ginoo mangayo sa feedback sa imuha. Kinsa man ko. Pero kabulo ba mo ang tubag sa mga disciple? verse 14, mingon sila, may mga nagaingon nga ikaw si Juan na tigbautismo. So mahilig lang gihapon ang mga tao sa bautismo, focus ang bautismo. Nadungog sa mga disciple ni Jesus nga ino pa na ako ba niingon Ginoo nga ikaw daw tong si John the Baptist. So focus lang kanunay og bautismo. Kabulo na mo sa meaning anang John the Baptist. Ang uban nagaingon nga ikaw si Elias. Ako ba niingon nga propeta man day ka Ginoo? Ang uban usab nagaingon nga ikaw si Jeremias. Ug kondili man usa ka sa mga propeta. 15, mingon si Jesus kanila, apan alang kaninyo kinsa ba ako? Ang kini may pinaka-critical kay mismo na siya nangutana sa iyahang mga disciple. Adlaw gabi gauban-uban sila. Ang last na gipangutana kinsa ko sa inyong nailhan. Verse 16, mitubag si Pedro. Sa 12 ka disciple, isa ra gyud nakatubag. Mitubag si Pedro, ikaw ang Kristo, ang anak sa Dios nga buhi. Ikaw ang Kristo, it means you are the Christ. It means you are the King. Christ, it means King. 17, mingon si Jesus kaniya, Simon nga anak ni Jonas, bulahan ka tungod kay ang nagsulti kanimo niini dili tao kundi ang akong Amahan sa langit. Manang kinahanglan ang tao makaila gyud sa Ginoo. Dili ka mahimong bulahan kung dili mo mainhan ang Ginoo. Sa John last verse nga ako isulti. Ingon si Jesus kang Peter, Peter, do you love me? Maglisod kag higugma sa usa ka pananglitan karon imong karelasyon kung wag mo maili. Kung nagkauyab lang mo sa Facebook, wag mo makita, lisod na higugmaon. Yung 21. Unang dinhi sa John chapter 21 verse 15. Pagkahuman nilag pamahaw, miingon si Jesus kang Simon Pedro, Simon anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Labaw pa niining imong mga kauban. 3 times gipangutanan ni labaw pa niining imong mga kauban. Unsa gitubag ni Peter? Yes. Gihigugma ka kag Ginoo labaw sa ilaha. Ang tubag ni Jesus at imana ako mga kauban. Sa 12 ka disciple, si Peter lang ang gialaw ng muatiman sa mga kamo. Kaya si Peter lang nagkailan kung kinsa si Jesus. Lisod mamastor, lisod magdalag simbahan, kung wa ta kaila kung kinsa ang atong ipailain. Lisod mamastor kung ang nagpastor wa po mga usap. Walay resulta. Walang si Peter lang ang giingnan niya at imana ako mga karnero.
Dili na ka pwedeng, para sa kuha ha, idea. Dili na po pwedeng mo mastor, kung mismo akong kaugalingon, wala akong makaila, kung kinsa nga akong Ginoo gialagaran. Ang lisod mo mastor, kung ako mismo wala mo siya. Kaya nga itong ginawali kausaban. Kaya ang purpose na to, ang pagsunod sa langit. Wala ninyo sa John chapter 3 verse 2. Dili ta makakita sa gingarihan sa Dios. Gawas kung matao na sa. Dalay ko na Ginoo sa walay katapusan. Sa katapusan, moingon ko sa inyo man. Ang among giwali din, ang Dios maghari sa imong pamilya. Bisag asa ka man nga lugar o dapit karon naminaw. Tutol sa maabot sa Sebia, sa social media, sa Facebook page account nato sa Tingog sa Kamatooran. Hangtod karon ang Dios nangita kay apil ka sa iyahang paghari. Gusto niyang maghari sa inyo. Ang Diyos manalangin sa mga tulong. Father, salamat sa iyo. Bless kini sa mga taong nagkapamilya. Sa kadlaw niya na magkikita na magbunga sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung ihatag sa mga kauman. Tama yun. Ako ang realization, ang tao di ay o wala nakaila sa atong sa Ginoo nga usa ka hari. Wala gid ay kausaban. Nganong nakaingon ko ani? Isa pud ko ani kani adto. Sige kog simba-simba walay kausaban. Kay ngano man ako pa may nagbuot, ako pa naghari. Pero glory to God, karon kay nakailan ako sa Ginoo nga usa ka hari. Nahadlok na ko makabuhat og sala. Do usahay makasala ko pero dali lang yun ang akong pagkamay pasayo tungod kay nakaila ko sa akong Ginoo nga usa ka hari. Importante gid ay nga mailhan si Jesus nga hari. Kay sa atong nabasa din nga kanang importante gid nga mailhan siya kay nay isa ka istorya diha sa nasulat sa Matthew nga nay usa ka butang nga ning siyagit nga gusto siya kaayuhan kay butas siya. So sa iyang pagsagit-sagit, naa siya gisyagit nga nakapansin sa Ginoo nga si Jesus. Ingon siya, Jesus, kaliwat ni David. Pag-ingon niya ato ning duo lang Ginoo sa iya kay nakailang gud siya din sa dili si Jesus. Nga hari siya kaliwat sa hari. Hari pa din siya. Sa kong kinabuhi mga antod karon padayon nga ginaila nga hari siya pati ang mga pagtulon padayon nga ginatun-an kay naa siya mga pulong nga atong sundon kay siya hari man. Ang ako pong nasabtan sa Pulong sa Pulong, kung ganyan po sa iyong gustuhan lang. Pasalamat ko sa iya ha, kung ko sa ko na gustuhan sa Ginoo. Ang years na nagatagal ko, ang years na wala ko makaila siya. Pero kung yung pulong, katago, pagkasig sa ako, o kung nasabtan, gipili ko sa Ginoo. Kasi pagpili, sa lang po ng iyang gusto, maharian siya sa kinabuhi na po sa plan na naminaw ko sa kanin. Sa ako nga realization, dili di ay ikagarantiya ang pataas sa mga katuigan nga nangalagad ko sa Ginoo ba kanang ako ang Ginoo nga gialagaran dili di ay mao wala di nako may liso mahimo di ay nga walay pulos ang tanan apan salamat sa Ginoo tungod kay wala pa siya mobalik wala pa pud ko niya nagpaila siya nausa di siya ka Ginoo nga hari sa tibuok na kalibutan nga diin buot maghari o magbuot sa ako ang kinabuhi. So kung nailhan din nato siya ang Ginoo nga mo sa Jesus nga usa ka hari, makatawag na ka siya anytime sa iyang ngalan. Kasampi ka sa iya og Amahan. Si Peter, yun niya, ikaw Pedro, ibabaw, hindi nga bato, ipulon ko ang aking simbahan.
Panabot siya, pwede. Di pwede, lumbaw ako mo. So, imana ako mga kami. So, si Peter, panasabta, sa 12 ka disciples, siya ang gigamit na mo-handle of church. Lisod di ay mamaster kung wala ka di-appoint sa Pulong. Lisod di ay mamaster kung ako lang. Ang pag-ilan din ni Peter kay Jesus, ako na-realize, pero bag, pinailan ko nimo, ikaw akong gamiton mo at anak. So, lisod gamiton ang mga tao kung wala makailas mo. Mga sa tanan gusto mo master, laila sa Ginoo. Once mailan na, makikrelasyon sa sayahan. Ayaw sa dayon pamaster kung wala pa ka mausap. May basin na mabaslide ang mga membro. Basin ng mga membro, may perno hinoon, tulad kayo. Ang atong target ani is ang puyo nato magwali ka para ang mga tao makailas Ginoo. Ang mga ito lagi. Gusto tayo magwali, magtulangit, mismo nagwali ka para sa ato, puyo na lang. Nabaho na lang kong karon. Kaya sa mga store ko nga akong dalahon mo ito yung magkatulso. Muna nga ako na-realize, balik ko pa store, biyaan ako sa bahay. Kasigurado ko, pareha ko ni Peter. Nakaila ko sa iya. So mga suking tipaminaw, isisa ko sa daan. Kaya niyang buhaton isa sa isa. Luke 1:27, "For God is not impossible." Nasulti na niya, ito kay hari makahimo sa Bisan. Hari ko siya. Hari siya. John 14 verse 14, siya, if you shall ask anything to my name, I will give it. Sigurado siyang buhaton. Hari ko siya. Mark 11:24, ngayon siya tumuig. Kanan mo mga pag-angko, madawat ko din. Hari ko siya. Ang last na verse of James, para sa mga bibati, malawas. Ayan. Santiago Kapitulo 5, versikulo 15. Hmm. Ang pag-ampo nga may pagtuo sa Ginoo mao ang makaayo sa nagsakit. Pabangonan siya sa Ginoo ug pasayloon sa iyang mga sala kung nakasala siya. So, i-package niya tanan. Ayuhon pa, mangunan pa, i-restore pa niya. At the same time, tagaan pa niya o kapal sa iyo. Hari ko siya. So, atong masahon ka dito ng pulubiwer na to sa Facebook account. Sa Dios sa Kamatooran. Sa Ma'am Bigyan Puso ng Latin. Ayon siya, walay bili ang pagserbisyo sa Ginoo. Kung ang inyong binuhatan sa isip ka tao, hindi maayo. Walay bili ang pagserbisyo sa Ginoo kung kusog mo mandaot sa isip ka tao. Walay bili ang serbisyo sa Ginoo kung dili mo mulingi sa mga igsuon nato nga nanginahanglan ug tabang kaninyo. Kung walay bili ang pagserbisyo kung wala ka kaila na ang atong Ginoo ang hari sa kaninyo. May ko na Ginoo sa oray kapag-usa. So, nisugod na ganina mga 11:06 lang ka. Napatay na 2 minutos. So, gusto na ito imbitaron. Kanan mga shooting tip kami lang. Karong Thanksgiving sa harianon na pagpasalamat diri sa Tongod Kay. Ang bilyo ni ini Lujot namalay hatag sa complete address. Ang venue sa Arisgado College Foundation Incorporation, Bisan, Tagum City. Ang magsugod kita sa alas 8 sa buntag. Ito tama dito mga igsuon, mga shooting kay paminaw karon diri sa Tongod City. Wala tayo itong speaking ang noon diri sa
ariskado, no? Dahil national highway na siya na murag foundation Eskwelahan. foundation tawag yung gym na nila. So mo na nga ibitaron daw mo kung further di kaibigan tungkol sa alas 11 o hospital system. Amen. So last start na tayo sa Last verse sa John chapter 1 verse 12, apan si bisan kinsa nga midawat ug mituo kaniya, gihatagan niya og katungod nga mahimong anak sa Kristo. Amen. So ako ang na-realize ba nga dili nato mainhan ang Ginoo nga usa day siya kahari wala kaniya taga-ikatungod nga mahimong anak niya. So wa di ka masakop sa iyang tingharian. So ang pagtuo nga si Jesus usa ka hari mao day nga ang usa ka susi nga ang katungod nga mahimo kang anak sa Ginoo gihatag sa ato. Amen. salamat kayo sa mensahe sa mga. Wala na may ibang oras, may ikso na kailan may ganun. Ako si Jocelyn Priscilio. Brother Gaga, Ako si Remy, ang senior pa. Pastor Giselle, okay? Ang inyong ubos sa kahinan, agad sa Diyos, galing ang Espiritu sa Diyos, ana ang nagawasan. Amen. Diyos manalangin ka natin ng maayo. Mayod to, mo lagi. Kasi,